Larga ta guys. Larga ta kay. Madung subang buwan. Linaw dagat to, salamat sa Ginoo. Larga ta kay alas 9:10 na. Mana ta kariya guys to oh. Oh. Alas 16 na. Saka oras pala tong binugsay. Hangak pod. Ato. Natural ra nga sug. Ubay ra ba? Ani tubutas Ginoo ay grasya. Ini ra sug na. Diyan larga ng barko na ha. Barko larga na. Buwan, subang ng buwan. Buwan mga alas 9 pagkapin. Wahi ko pa riya. Langan ko, sira. Inuora na sayo na ni. Nahag na guys, alas 4:47 na.
Nahagnat, nangugsod lang nga on time. Iba na taro guys kay gabi iba rin itong baranghi. Ini bugwas og sugo. Patay tubig guys. Gaun-uwan nagdagat. Tugnaw. Buya na. Di ba tarot sa iba na to guys. Tunga na to baranghi. Wapay dawi. Dawi guys, may dawi. Dawi guys, may dawi ah. Guys na. Wala guys. Ah. Kamu sa dito. Wala. Yeah. Guys, amsa. Oh. Nabuas pa kayo guys, Tuski kayo. Yummy kayo, yamis ba? Yamis. Yams kayo guys. Bangat adlaw guys. Mga aral gawas na. Tapakabugdaw yan ito guys. Ana. Kanon pa sa Ginoo. Tulo pa ni kapataw.
Marag na idawi guys. Hapon guys, nanawi mangko. Arong dawi gaboy, sinta ka buok. Araw pa bira. Nagkanangog sa time. May nagkuhan nga sa mga hindi na alas na. Dawi guys ah. Kaduhan ini guys dawi. Lutar guys ah. Guys. Ay, another blessing na sad. Kauhay. Kaduhan ni guys. Oh. Mamsa. Tulo ka kilo kapin guys. Salamat sa Ginoo sa grasya. Kaduhan ni guys. Sabi ng Ginoo panalangin guys. Duha na na. Ng araw. Lihat ka na kumutan eh.
Samog ng bahod. Yung likod. Sakit ng likod. Yung bahod. Surat ko tadi baura pun. Surat ko tadi baura. Baura. Samog ng bahod. Kita itong likod guys. Baul, takakili ito kan guys. Suming pataw guys. Ang umana ta.
Inersog. Bagat. Ago tali di ba guys eh. Yan. Ni patawa. Kaya kasi ko na kataga na bilin. Sa kapataw 35 ka buok. Welcome to Philippines. Dawi guys, may dawi guys oh. May dawi guys guys. Ay, thank you Lord. Another blessing na sad. Oh. Yeah, guys. Amsa, ikatulo na ni guys. Salamat sa Ginoo sa grasya. Ang Ginoo wag yun magkuwang na to sa kita kuwang ta, pero ang Ginoo wag magkuwang na to paghatag sa pagtagbo sa to pananglan. Salamat sa Ginoo. Katulo na guys. Bihok kabuta ka. Guys, itong huli natin guys. Tulo ka mamsa guys. Salamat sa Ginoo sa grasya no. Tara guys oh. Ako ipakita ninyo guys kay ni uban nga. Oh. Guys. Mamsa ni guys. Tulo ka kilo kapin upat. Tulo rin kabuk guys, tulo. Dari guys, mga 4 kilos kapin suro 5. Lagi sa bigat guys.
Oh. Hamsa. Huli ng Armpax. Ito ang pangalawa. Hamsa, mga 5 kilos or 4 kapin. Oh. Ito ang pangalawa. Ito ang pangatlo. Oh. Ito guys, mga 3 kilo kapin. 3 kilo kapin. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Hamsa, Armpax. Salamat sa Ginoo sa grasya. Ginoo gyud na panalangin. Tulo ka buok. Hamsa. Tara guys, oh. Tulo. Tulo ka buok guys, Hamsa, Armpax. Uhahay. Good morning pala guys. Uwi na tayo. Oh. Tapos na tayo lumiba. Lumiba. Sige guys. What's up? Ito na huli ng Armpax guys, oh. 3. Hamsa. Uwi na tayo guys kay lamin na higop og kape. Mga uhahay. Shout out kang Julio Cesar, ha? Uli na Julio Cesar kay isda na nawir pangko. Kasi nganin mo bat na mo. Oh. Sa Armpax. Oh. Yan. Nalaki yung Hamsa. Araw ngayon ng Biyernes Santo. Sabi nila Biyernes Santo ko lang yun. Biyernes Pitadron, lisod vlog, Domingo ron. Oh. Tora to tagilan sang na si Charlie. Si Charlie si Buji ug si Mion. Ay lansang. Guys, thank you Lord for the blessing. Please guys, subscribe guys YouTube channel Armpax Vlogs. Armpax guys kay oras natin, time check alas 6:19. Shout out ya mga people ya, mga uhahay. Good morning mga uhahay. Nara si Armpax. Armpax. Oh, indot kayo panahon, no? Ang putas Ginoo nga manawig mangkoron kay aron na mga tao nga managat po sila. Oh. Naratong dawi guys. Ito ang nahuli kong isda. Hamsa, 3. Oh. 3 piraso Hamsa. Salamat sa Ginoo, sa grasya. Noorag iyo kaya panalangin ni tanan. Magir magkuwang Ginoo. Salamat Lord. Grasya. Kay lamin ihigop og sa kape ba. Kapay nabuno na turaghan. Gabi ira watay tuog rin oro tag. Ha yun eh. Adlaw karon ng Biyernes. Manoy dia. Armpax Vlog. Pauwi na tayo guys kay wala pa tayong tulog. Para tayong lumilipad sa hangin. Uhay. At atong japit ya. Ang batang mamanay kang kiki. Ang batang handler. Oh. Pamuli ang mga montayn.
magpasana all ka. Oh, salamat sa Ginoo sa grasya nga yung yata garon. Yung grasya guys, mamsa. Mamsa guys. Maklo mamsa. Salamat sa Ginoo. Ginoo wag yung magkuwang sa paghatag sa grasya. Okay guys, higda oh. Sakit na kayong likod. May bawod ka, sakit na tugon oh. Budaghan na itong awang mo ligoy din eh. Okay guys, please subscribe to YouTube channel Arpax Vlog. Thanks. No followers. Yung huling oras na ito guys, vlog pa. Okay guys. Doon na ta sa ato.